Mayang hapon sa tanan. Amen. Atong dayon atong buhi nga Dios igsoon karong haponon kay siya man ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Atong ihatag ang atong pinakamaayo kanang pinaka the best yun na pag-guide diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Aniya na o Dios. Everybody clap your hands. Aniya na o Dios ang kasing ko, mali pa yun nga mudayig kanimo. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, musayaw ko sa Ginoo. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, musayaw ko sa Ginoo. Once again, aniya na o Dios. Aniya na o Dios ang kasing ko, mali pa yun nga mudayig kanimo. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, mukanta ko sa Ginoo. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, mupakpak ko sa Ginoo. Once again, aniya na o Dios. Aniya na o Dios ang kasing ko, mali pa yun nga mudayig kanimo. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, mulokso ko sa Ginoo. Kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, mupahiyom ko sa Ginoo. Amen. Kagawasan gikan sa sala. Hallelujah. Kasandikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapos, kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Pinagi sa imong grasya, pinagi sa imong gugma, pinagi sa imong pusog, pinagi sa imong espiritu. Ako gawason nga musimba, gawason nga mudayi, gawason nga muawit, gawason nga musingit. Og hallelujah, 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 hallelujah. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapos, kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Pinagi sa imong grasya,
Gawas nun kami, O Dios, nga muday diha sa imong pangalan, O God. Kay kami, imo magitagaag, mga kinabuhi, O Dios. Kusugin, hinhawa, para kami makadaig sa imong buhi nga ngalan. Hallelujah, Lord. Lord, salamat, O God, nining kahigayunan, imong gihatag diri ka namo, O Dios, na kami, nakahatag kami panahon diha kanimo sa pagsimba, sa paghimaya, sa pagpahimuot sa imong pangalan, O God. Kay mao kini imong gusto, Lord, na himuon sa imong mga katawhan, samtang kami buhi pa nining kalibutan na, O Dios. Nga musimba, moalagad gayud kami, amahan, diha kanimo, O God. Yes, Jesus, hallelujah. Padayon ta sa pagdaig sa atong buhi nga Dios, igsoon, sentro na ta atong kaugalingon, ang atong hunahuna, diha lamang sa atong Dios nga gamhanan. Dili kami mahadlok, O Dios, ni mabala ka man, ka ikaw ana sa among kiliran, ikaw among gisaligan, O God, sa talang panahon, Lord. Hallelujah. Yes, O God. Walay kahadlok ug kabalakan, kayang saad mo, Ginoo, magauban ka. Karunog sa walay katapusan, walay makulang, walay makulang kanako kung anak ka sa kangit-ngit man, sa kangit-ngit man, Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, gidanagan mo, halang dun ka, Ginoo. Once again, walay kahadlok, walay kahadlok ug balaka, kayang saad mo, kayang saad mo, Ginoo, magauban ka. Hangtod ug sa walay katapusan, walay makulang, walay makulang kanako kung anak ka. Sa kangit-ngit, sa kangit-ngit man, Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, gidagan mo, halang dun ka, Ginoo. Mon kasaligan, kasaligan, ug dili ka mapukan. Kay Diyos ka gamhanan, Diyos ka nga gamhanan, kanunay nga na sa bisan asang dapita. Kay kanako magauban ka, Diyos nga kasaligan. Yes, O God, tinuod yun na, O Diyos, ikaw ang kasaligan. Walay kahadlok, walay kahadlok o kabalaka, kayang saad mo, Ginoo, magauban ka. Karunog sa walay katapusan, walay makulang, walay makulang kanako anak ka. Sa kangit-ngit man, Diyos, sa kangit-ngit man, Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, gidanagan mo, halang dun ka, Ginoo. Kasaligan, kasaligan, ug dili ka mapukan. Kay Diyos ka nga gamhanan, kanunay nga naa
tahanan kanunay nga naa sa bisan asang dapita kay kana ko magauban ka Dios nga kasaligan. Hallelujah. Yes, kasaligan jud ka o Dios sa tanang panahon o God. Wala kami angay ikahadlok, ikabalaka o Dios. Kaya among gikasaligan, nagbuhat man sa langit ug sa kalibutan. Lakip na mo mga kinabuhi o Dios. Imo man kaming gihatagan ini o God. Usa wala kami kahadlok, kabalaka o God. Kay diha kanimo ana ang tanan Ginoo. Hallelujah. Glory to God. Yes, sa imong gugma balaanon o Dios. Putli kini o God, ug dili kini mabalhin. Hallelujah. Yes, hallelujah. Ang gugma mo balaanon putli ug walay pagkabalhin. Sa pulawan nga dili mo luban katahom palanduhon ang gugmang malungtaron masagisimban Sagisimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, tuyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huli sa gugma, awiton ko, once again ang gugma mo. Yes, oh God, nalaanon, putli o walay pagkabalhis. Daw sama-sa pulawan, nga dili mo lupan, doon ang gugmang malungtaron gisimbang ko ikaw gihalaran sa kanunay duyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huli sa gugma, awiton ko, dawat ang halad ko, dawat ang halad ko, pulong sa pag-ayig, dihan ay ugiawit, tungod sa gugma mo, dawat ang halad ko, dawat ang halad ko, puno sa pagdayig, dihan ay ugiawit, tungod sa gugma mo, busag gisimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, tuyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huli sa gugma, awiton ko. For the last time, busag gisimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, tuyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko,
worship the Lord. Ang huni sa gugma mo nga wito no Dios. Gamhanan o balaan ka o Dios. Ang imong gugma o Dios, putli kini o God. Lord, sama kini o God sa balhibo sa karniro o Dios. Lord, lahom og halapad kaayo ang imong paghigugma diri kanamo o God. Dalaygon ug dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw among Dios nga hari. Hari ka sa tanang kanasuran o Dios. Sa angayan kang daygon sa tanang katawhan na imong pinili o Dios. Ang among mga pag-ampo o Lord, may ka magapadayon, magadasig ka na mong ugad sa pagpangalaga diha kanimo. Hangtod sa katapusan na mong gininhawa o Dios. Among i-offer ang among kaugalingon sa pagpangalagad, sa pagsimba diha kanimo o Dios. Ug sa uban pa Ginoo mo mga pag-ampo na ikaw mag-aaga kanila Ginoo diha sa pag-alagad Ginoo. Katong nagkaluya, nagabugnaw o Dios, ikaw magapabalik sa imong sabakan diha kanimo o God. Ug makabaton sila na tinuod nga relasyon diha kanimo o God. Na mahunahuna nila Ginoo nining kalibutan na o God. Lumalabay lamang kini o God ang tanan, mga butang ang bahandi na mong nakuptan Ginoo, dili kini amuha o Dios. Imo kini pagatunawon, pagagunubon among mga butang na among gigunitan karon ug mabutang panahon Lord mahanaw ang kalibutan o Dios. Usa samtang naa kami kusugin inhawa na imo gihatag kanamo, itagaan nimo kami panahon, chance o God. Ano simba mo alaga diha kanimo o God. Kaluwasan sa tanang katawhan Ginoo na lapay igong relasyon diha kanimo o God. Na mailhan kanila Ginoo deeper pa o Dios kung sa ka nga Dios nga gamhanan nga importante day ka nga alagaran Ginoo. Salamat Lord ini matahom nga hapunon nimo gihatag o Dios. Bisan pa Ginoo ablihi ang among mga igdulungog, among kasing-kasing naandam na kami Ginoo. Mosalod sa imong mga pulong Ginoo. Dalaygon ka o Dios walay katapusan ang buhat sa kaaway. Wala sila gahum Ginoo nga musamok diri kanamo. Kay imo man kaming mga katawhan. Ikaw man dapig diri kanamo o Dios. Salamat Lord sa imong pagabuhaton sa mong kinabuhi. Salamat sa pabor sa mga panalangin, sa kadagaya, proteksyon, maayong panglawas na imong gihatag sa matag adlaw Ginoo sa mong tibuok pamilya. O kini ginapasalamatan, hinatugyan ang tanan, diha lamang diha kanimo Dios, pinagi sa ngalan samahan, sa anak, sa Dios Espiritu Santo, ang tanan magaingon og amen. Amen. Laksakan na tutuboy nga Dios. Nag-struggle kanina, kasing-kasing. Okay raman, guba man ang kasing-kasing kanina, pero yayo man sa Ginoo. Kay maayo man ang Ginoo, nagatanaw man siya, di man siya pungol, di siya buta. Hindi niya makita tanan niya. Kanang nagmadaugon ko, kaya nakaabot ko dire, naka-attend ko sa simba, wala ang sa panahon nga. Kaya mo kalit rag ulan, ang usahay, wala na po. Pero nagmadaugon gihapon kay dili ako nagmadaugon kamobot kay naka-attend man mo ron diri dinagdako kay pasalamat sa Ginoo nga kanang gihatag niya kanunay ang maayong panlawas, ang kusog, bisan man sister nagatrabaho, ang dugang kusog din kanang kuan jud wala kita niya gibiyaan ba o pasagdi. Dako kayong pagpasalamat sa tungod Dios kay siya butan jud siya. Dili gyud siya mobaya matinud-anan gyud iyang gugma. Dili siya bakakon ni ana ang atong Dios nga gihalagara halangdon ug balaan ug siya ra jud ang matupoy sa matag-usan nato nga kinabuhi dalay ka Dios. Kana kang daghang salamat. Praise God. Kita gyud nato mga solo o yun sa si Sister Sheila pag-atiman sa tumboy nga Dios. From brokenness to boldness. Amen. Na mga igsoon, ay di palikod sa Ginoo mga igsoon. Kaya kung nakakay Ginoo, broke man ka, pero Lord Jesus Christ will restore you right now. So kinsamay, andam para magpasalamat dahil sa tumbuhi nga Diyos. Katong kusog kayo, kaniya mag-praise the Lord ba? Gabutog-butog yung kasing-kasing na to. Isa'y mo sunod.
O di mo pasalamat, o makanta na lang ko diri. Sa pagmusunod mo, Ikson, patayag na lang mong kadaugan din ha. Ayaw na, ay natagawin sa mong bulsa. Amen. Mga bata nun, oh, now, praise God. Amen. Oh, praise the Lord. Salamat kayo sa tungkol nga Diyos nga din. Maayo kayo siya. Bisan pa sa panahon, nagkaanatar din, nagkatigom, no? O, akong gipagpasalamat sa Diyos kay huwag ko magdahon po mi nga makalahot pa mi dire kay dito mistagong kaniha nga. Sige na ko blackout, sige ako nya ako nuno na. Concentrate kay ko sa ko ang pamaling di ba? Hala nakalimot man day ko simba man day hapon. Hindi ko di dali ko na sa driver o na mga tindahan dito na kurata. Stress na rabol so ano man na stress naman hindi ka kasimba. Hindi ko sige disulatan ka dito balag ka dyan. Praise the Lord kay anjos lahi kayo no bisan pa sa mong padulong dire bisan kulpa kayo kay tumot ang motor na kanang ko anak kayo nya nami karga ini ko boy hinay lang gyud kay lisod kay nga tong motor kay ko ana ra ba gyud di basi matiwas ini ko nga salamat sa Dios kay dalay gyud kayo siya nga naanay ni hapon na ata karon nagatigong o maay kan Ginoo sa tumang kinabuhi. Praise the Lord. Salamat kay Tess sa imong testimony. Malipayong pud mi nga naabot mi diriya. Amen. Sa mga batanon diya, sa mga pasalamat sa inyo. Ay mo halad bag-awit? Sila. Praise God, dalagon ang Diyos. Dili gyud ta mapulan nga moserve sa Ginoo kaya ang atong kalipay ang moserve lang gyud sa Ginoo. Ang pagkantahon sa presensya. Sakit pangandoy tanang gitinguhan nga mong ari sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumatakba ug sa matag adlaw gitinguhan sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo Diyos sa presensya mo Diyos ako napinuhan labang sa ipangandoy tanang itinguhan ngambong ari sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumatagpa ug sa matag adlaw gituhan sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo
presensya mo, Diyos. Sa presensya mo, Diyos. Ako nagtinguhan. Sa presensya mo, Diyos. Sa presensya mo, Diyos. Ako nagtinguhan. Praise God. Praise God. Salamat kayo sa mga uliwiton. Na-remind mo tamang igsoon, tinguha ba nato ang atong buhay nga Diyos? Labaw sa gipangandoy. Amen. Praise God. So, salamat kayo sa mga alawiton o salamat kayo sa mga naghatag testimony o ihatag na ako sa pinaka-main ni Ani nga itong buluhato, no? Pulong sa Diyos nga pagadalon sa atong pastor. Maayong hapon dahil sa matag usa. God is good. And all the time. Amen. So, praise the Lord. Malipayon ba ta nga kita ani karon? Okay, asa man ang uban natong mga kaigsunan. Dingian sila? Asa sila? Okay. Asa na sila karon? Okay, so salamat kayo sa mga alawiton nga nakahatag kini kanato og paglig-on, inspirasyon sa matagos nato ka mga kinabuhi dahil sa mga pagdaig, mga kaigsunan. Nahimutan nagmalipayon. Amen. Nagmalipayon ba ta samtang nagadaig ta nga na sa tumbing nga Dios? Amen. Taliwala man sa bisan nga sa ulan or pangit man ang panahon, pero ang atong Dios nagpabilin nga maayo. Amen. So, dili gyud mahimong babag kining tanan nga diha makadaig kita sa Ginoo bisan pa man sa ulan or nagdag-om, makapadaig gyud ta sa pagdaig kaniya. Amen. Mapasalamaton po kayo tungod kay nakadungog kita og mga nagariyang mga pagpasalamat, mga testimonyo, no? Kadaugan, dili kapilihan kundi kadaugan kayon mga kaigsunan. Praise the Lord. Andam na ba tayo mamati sa pulong sa Ginoo? Mayang hapon ka na itong tanan. Okay, so giyawag na kong tanan, magapanindog kita. Samtang kita magabarog atong abrihan ang atong mga Biblia diha sa sulat ni Pablo sa unang sulat ni Pablo diha sa mga taga Thessalonica, kapitulo 1, versikulo 2 ngadto kini sa 10 mga kaigsunan. 1 Thessalonians chapter 1 verses 2 to 10. Okay? Basahan nato kini sa Bisaya nga pagasulat diniya. Sa kanunay nag-ampo kami alang kaninyo o nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa maong pag-ampo sa atong Dios o kamahan nga wala na mo ikalimti pagisgot ang pagtuo nga gipakita ninyo og ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, nasayad kami nga ang Dios na igugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang kundi dili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. O nasayad kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo alang lamang sa inyong kaayuhan. Gisundog ninyo kami og ang Ginoo. O bisag nag-antos kamo pag-ayog, gidawat ninyo ang mensahe uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia o sa Akaya. Pinaagi kaninyo ang mensahe mitungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia o sa Akaya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita may tungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa dili na kinahanglan nga kamo nga amo pa kining isulti. Sila mismo na balita giunsa ninyo
kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo o nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod o buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moani gikan sa langit o gibanhaw sa Dios og sa maoy magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. Magampo kita sa limbahon ug may gugmaon nga Dios. Padayon kami o Dios nga nagadayeg, nagasimbang anak kanimo sa kinasingkasing, sa espiritu ug sa kamuturan. Lord, ini kapulon o Dios, pagkapamati na usab kami nga na simong lindot kaay nga mensahe o pulong nimo Ginoo. Aron Ginoo matag usa namo ka mga kinabuhi o Dios, malamdagan na usab Ginoo og mo level up kami dinha sa pag-ilang anak kanimo. Salamat Lord nga imong mensahe ni kapulon Ginoo. Mabungat na ko o Dios sa insakto og maka panalangin sa matag usa o may muot ka o Dios ni kapulon. Samtang kami magisgot diha sa imong mensahe kung unsa ka kamaayo Ginoo sa among kinabuhi. Amo kinigisgutan Ginoo samtang magapaminaw kami ang balang espiritu usab magapamuhat gani kanamo aron nga matudloan kami sa insakto o dili makawang ang mensahe nga among madungog Ginoo. Salamat Lord nga samtang ang imong mensahe o Dios mabungat, masulti, mayagyag sa tinuod Lord, ang matakusag yun Lord, andam na sa musalod Ginoo diha sa imong mensahe. Aron mapuno kami diha sa imong mga pulong, aron Ginoo madato kami dinha sa espirituhano nga bahin Ginoo. Resulta kini og mga maayong ginayahan Ginoo. Salamat kay Lord nga diha sa imong pulong nga amo adungog karon mga tudlo ka ug andam sab kami mapatudlo Ginoo. Dalay ko na imong pangalan sa walay katapusan Lord. Ang tanang kadungganan mga pagtuboy mga pagpahimuot diha lamang kanimo Ginoo Hesus ang dalan. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Sa makausa pa kanatong tanan, maayong hapon. Maayong hapon kaninyo. Malipayon ba ang atong haponon mga kaigsunan? Amen. So, sa teksto nga atong gibasa dinaasa, unang sulat ni Pablo alang sa mga taga Thessalonica, in chapter 1 verses 2 to 10, itimahan ako kini mga kaigsunan, may tungod sa the character of the Christian or the character of a Christian. Mga kinaiyahan o binuhatan sa mga Kristohanon. Amen. Nahimot ang Kristohanon kay tungod kay si Kristo ang naangani ka nato. Amen. Nasabta nato, dili ka matawag nga Kristohanon kung wala si Kristo nga nasa kinabuhi. Kung mailhan kay ikaw Kristohanon tungod kay ang imo mga kinaiyahan binuhatan naka-inline diha sa ato ang buhi nga Dios. Amen. O gina na makaigsunan nga ganabitaw nagapahinumdum ang mensahe gani kanato. Nga once nagaklaim ta nga Kristohanon ta, nagaklaim ta nga Kristohanon ta unya nga atong kinaiya wala naka-inline o nakahaom sa kinaiya sa tong Ginoo. Questionable. Nasabta nato? Ha? Basin naka-inline imuhang kinaiya dito sa Buddhism o Hinduism. Amen. Nga kanang ilang pagpamuhat og mga maayo o pagkabuutan, wala na sila nagbinuutan tungod kay para maangkon nila ang langit. Wala na sila nagbinuutan para mahimuot o malipay ang ilang Ginoo kay wala man na sila magtuog Ginoo. Nagbinuutan na sila kay para ang ilang kinabuhi pohon nga ang karma nga ilahang gituuhan pag mamatay sila, may reincarnate sila, mamaayo ang ilahang kinabuhi sunod. Ha? Mao na ang mga pagpakita lang para nga nindot ang ilahang
ginabuhi pohon, kung maabot ng kamatayan nila unya, matawon na po sila pag-usap. Manindot ang ilang ginabuhi. Pero, kita as a Christian, namuhat taong maayo kay tungod kay nasaitang adunay Dios nga tong gilagaran. Namuhat ta niini para malipay sa unya, para maangkon jud nato ang langit. Amen. Amen. So atong isgutan karon, mag-isgutan about the character of a Christian, mga kinaiyahan o binuhatan sa mga Kristohanon. Sanglit kita, nahimo namang Kristohanon, naiusa na kang Kristo, in 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, or the old has gone, and the new has come. Usay questionable ta, nga nagasulod tag simbahan pero ato ang mga aura dili Kristohanon. Chuchuyan gahapon. Amen. Bisag usaw tambag ay na puhata. Chuchuyan gahapon. Amen. Kung gusto ta makapanalangin ngadto sa uban, kinahanglan buhaton nato ang mga kinayahan nga para makapaymot sa Ginoo, mahimot ang modelo nila. Amen. Mga pipila nga atong isgutan karon nga mga binuhatan sa mga Kristohanon diha sa Thessalonica, kung unsa ang ilang ginabuhat as a Christian, unya dapat kini kun ato akong buhaton. Siguro makaingon ka nga nabuhat na nako ning uban. Pero basi baya ang uban wala pa. Amen. Amen. Tan-awon nato kini makaigsunan para kanang ato binuhatan naka-inline jud og makapalipay nga sa ubang mga tao. In verse 2, makita nato dinaa makaigsunan nga ang kinaiyahan sa mga Kristohanon diha sa Thessalonica nagaampo sa uban. Amen. Basahon nato ha. Verse 2. Sa kanunay nagampo kami alang kaninyo o nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Si Pablo nag-ampo ngadto sa mga taga-Thessalonica. Mao ni ang kinaiyahan sa mga Kristohanon. Nagaampo ngadto sa uban. Nagaampo ba ta sa uban? Pag-isod man ganit ampo sa tong kaglingon kay pagtulog. Di katulog, dito naman kuan tulog, hagok. So pag-ampo nimo sa uban, wa magig-ampo sa imong kaglingon. Amen. Sige kapoy naman, sige na mag-open of kuan social media. Ha? Sige na mag-ampo og sige naman og social media. Dugay kay matulog ya pagkaugma, di na po kaampo kay ano man. Kapoy namang lawas. May kakaampo sa mong kaglingon sa uban na ba? Lord, salamat Lord nga ipamata po mo magayta ka ingon anak sa mo ta sa uban. Amen. Ang kinaiyahan sa usa ka Kristohanon na usa sa mga iyahang gipangbuhat nagaampo pud siya sa uban. Amen. Ginaampo nato tong mga isig ka magtutuo nato. Labi na gyud tong mga tao nga naluya sa pag-alagad sa Ginoo. Iampo nato sila. Amen. Unya kasi Pablo kay missionary man ni nagalakaw, muna nga ang iyang ginabuhat nagaampo jud siya. Nagaampo siya. Pero kung naasa sa haduol nila, muduaw jud na siya. Kita nagaduaw ba ta? Nato sa bang tao, bisan og lakang ragdag na pulo kalakang, nakalakang ba ta sila? Nakaadto ba ta silang panimalay para mudasig sa ilaha? Dapat as a Christian, buhaton jud nato ang pag-ampo ngadto sa uban. Amen. Wala jud makalimot si Pablo sa pag-ampo sa mga taga-Thessalonica. Bisan og na-busy na kay si Pablo sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod ni Kristo, wa jud siya makalimot sa pag-ampo sa katawhan dinaa sa Thessalonica. Inanak po ta dapat makaigsunan. Kaya ang mga pag-ampo adunay gahom kini. Amen? Amen. Adunay gahom kini.
Mingon ka nga sa ilabot ako anak, kumampo ko, kumaon na dyan na sila, maon na dyan na. Yo, makakabalo nga mga pag-ampo adunay dakong kahimuan. Amen. Once nga nag-ampo ta, nagadangot ta nga na sa Ginoo. Amen. O ang Diyos adunay pagabuhaton. Lain pang kinaiyahan nga makita nato din sa verse 2, kinaiyahan sa usa ka tawo nga Kristohanon, usa ka Kristohanon nga nagailangan na sa Dios, ang iya kinaiya mapasalamaton sa Ginoo. Amen. Tanawa ha? Sa kanunay nag-ampo kami alang kaninyo og nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Mapasalamaton ba ta sa Ginoo? Amen. Ha? Basta pasalamat lang ta kung adunay regalo ni abot sa tuwa. Ha? Mga batanon? Mapasalamaton ba ka sa Ginoo? So unsa may nahitabo nga na kanimo? Ha? Si Pablo ug ang uban niya makubanan mapasalamaton nganha sa Ginoo. Gani wala lang nagpasalamat si Pablo tungkol kay ang Dios maayo kayo sa iyang kinabuhi, kundili nakita po ni Pablo ang mga gipangpuhat sa Ginoo ngadto sa uban. Anak sa taga Tesalonica, muna nagpasalamat sa Dios. Dili selfish si Pablo. Amen. Ha? Nga puro lang sa iyang kaugalingon nga nagpasalamat sa Dios kay tungod kay daghan kayong gibuhat ang Dios nga sa kinabuhi, kundi nagpasalamat po siya sa Dios tungod kay nakita niya nga ang Dios namuhat gyud ngadto sa ubang tao. Amen. Usahay pag aduna tayo makita nga ang uban napisawanon gipanalanginan magsusilos manunta. Ha? Pag nay uban mo bayad og motor nga reader imuhapon pa labuan pud nimo kuan pud nimo ha. Sniper. Sa wa kay kakaya pinulan nimo 5,000 tulo ka bulan barko tuga-tugaman. Kay tungod kay nadala lang sa silos. Amen. Amen. Pero kung ato na gipanalanginan dinaa sa tingin lang na pasalamat mo ka sa Ginoo. Amen. Ha? Muna ang usa sa mga gipangbuhat o kinaiyahan sa mga Kristohanon. Mapasalamaton yun na sila nga sa Ginoo. Kung dapat kita mapasalamaton ta nga sa Ginoo. In all circumstances, we give thanks to God. Amen? So wala tayo ikaw mapasalamaton gapon ta sa Ginoo. Ha? Diyan na ba ka magpasalamat kay lami kay imong sudan? Ha? Diyan na ka magpasalamat? Pero kung walay lami ang imong sudan, di ka magpasalamat sa Ginoo? Ha? Sa ato pa di ay ang requirements para nga magpasalamat ka sa Ginoo, lami jud imong sudan. Kay kung dili lami imong sudan, dili ka magpasalamat. Kinahanglan magpabilin ta mapasalamaton gana sa Ginoo. Naman ta sa hayahay, kamahugaway o kawat-on man, magpabilin tang malipayon nga mapasalamaton nga sa atong Ginoo. Amen. Ikatulo, the character of a Christian is dili na sila makalimot paghisgot sa pagtuo sa uban ngadto sa Ginoo. Kana bitong ang imuhang pagtan-aw ngadto sa ubang tao nga imong mga isig ka magtutuo. Ha? Kung giunsa sila pag-anguma pag-atima sa Dios, unya dako kay sila pagtuo na sa Ginoo. May mapud nato silang inspirasyon o dili gyud nato malimtan paghisgot ang ilang pagtuo ngadto sa Dios. Amen. Ha? Nagilikon po sila. Ha? Verse 3. Sa among pag-ampo sa atong Dios o Amahan wala na mo hikalimti. Paghisgot ang pagtuo nga gipakita ninyo o ang inyong kapugi nga dinasig sa gugma ingon man ang inyong ligong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Ha? Ako ba na itong mga isig ka magtutuo? May mapod nato silang testimonyo. Amen? Amen? Dili lang kay puro lang imong kauglingon. Ako gibless ko sa Ginoo kay tighter ko. Ako gibless ko sa Ginoo kay may napuon ko.
Ako gibless ko sa Ginoo tungod kay butan man ko. Pero lang imuha. Ha? Ha? Tanaw butong uban. Amen. Amen. Kaya dili lang ikaw ang ipanalangin. Amen. Mahimo po silang example ba kung giunsa sila sa Dios. Amen. Amen. Ha? Dili ta makalimot sa paghisgot sa maong pagtuo sa uban ngadto sa Ginoo. Ha? Para makita sa ubang tao nga wala pa riya kang Kristo nga ang mga anak sa Ginoo mindaghan jud. Amen. Ha? Wala si Pablo samtang nagalakaw, wa di siya makalimot din sa katawhan sa Ginoo diha sa Tesalonika. Kundi nahimo hinuon nilang inspirasyon. Ha? Amen. Ha? Muna diha makita nato sa verse 3 mga kaigsunan. O ang makita pa pud nato dinha sa verse 3, adunay kakugi nga dinasig sa gugma. Ha? Basahon nato ha, verse 3. Og ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma. Amen. Nara dito, nagkugi ka sa bulaton sa Ginoo. Dili lang kay nagkugi ka kay nakita ka nang nagkugi unya. Ang imong dagdagway di ay dili malipayon. Ha? Labi na kag namuhat sa bulaton sa Ginoo pero imong dagway way kalipay. Mura na focus ra ka. Kinahanglan nga adunay kakugi nya dinasig ba yun? Og sa gugma. Amen. Once nga kung nagbuhat ang mga bulaton para sa Ginoo, inubanan ang kadasig ug ang gugma, malipayon yun ta ni ana. Amen. Bisag walay mitan-aw nga anak kanimo, mubuhat ka, pero kung walay gugma, wala. Mangibot na lang kag sagbot dira tanaw ka tao, siya na kang mangibot. Uy, na si sister mangibot ako. Para makitaan ko niya ang buutan ko. Pero kung wala yung sister or yung brother, nagubing sa wala may ma-appreciate sa buhay. Kaya wala may gugma. Pero kung aduna kay gugma, ulang tao ka nga na sa Dios. Amen. Na mao'y nakakita nga na kanimo. Amen. Manghidlo ka diha Bisag wala ka gitudloan, wala ka gisugo. Initiative nga, imo na buhaton para sa kabayaan sa Ginoo. Amen. Amen. Sa nato, og lain pang makita nato dinha sa verse 3. Usa sa mga kinayahan, isip usa ka Kristohanon, adunay lig-ong paglaom. Amen. Aduna ba tay lig-ong paglaom igsoon? Daw sama dinaa sa mga tao dinaa sa Tesalonika, aduna sila lig-ong paglaom. Tanaw na to ha, verse 3. Ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, inguman ang inyong lig-ong paglaom sa atong Hesus Kristo. Kita nga nangalagad sa Ginoo, aduna jud tay lig-ong paglaom. Nagalaom ba ta sa atong Ginoo? Ha? Og lig-on ba ato ang paglaom? Simbayag nagtuo ta. Mubalik ang Ginoo pero huyang ato ang paglaom o ang atong pagtuo. Ha? Nindot jud kaayo nga kung nagatuo man ta adunay Ginoo nga mobalik, kinahanglan nga lig-on jud kini nga paglaom. Kay once gani kung lig-on kayo ang atong pagsalig o atong paglaom nga na sa atong Ginoo, nga sa mobalik yun. Wala. Malipahin ka bisan unsa mga pag-antos abot ka na kanimo. Amen. Malipahin jud ka. Ha? Kinasayid ka nga lumalabay ra ka niining kalibutana. Mubalik ang imong Ginoo para kwaon ka o dalon dito sa langit na nindot kayo. Pero kung huyang ang imong paglaom, isa pa mituo ka mubalik ang Ginoo na may pagsulay. Tumba rin ka. Ha? Nai-offer ang mga kalibutanon nga para sa imuha. Gani sulod din sa trabaho. Pabiyaan ay mo pag-alaga sa Ginoo. Pantay ta, amen. Amen. Sabta na to? Importante lagi kaayo igsoon nga aduna tay lig-ong paglaom
Wala niingon si Pablo dinhi nga kinahanglan aduna kitay kuya nga paglaom. Nilingkon jud nga paglaom o mahimo taglit mahimo nga malig-on ang ato paglaom kung kita nagatuto kanunay nga anak ka Ginoong sa Kristo. Amen. Because Jesus Christ is the perfecter and finisher of our faith. In Hebrews chapter 12 verse 2, looking unto Jesus, He is the author and the finisher of our faith. Samtang kung kita nagatanaw nga na kan Jesus Christ, our spiritual eyes, our mind and our hearts nakatutok ka na kan Jesus Christ, sa mga pag-antos nga maabot gani kanato dili kita matumba. Amen. Kay nakabutang ta dinaa sa likod kay nga pundasyon. Amen. Ha? Amen. Saktan ba nato? O lain pa sa maong ginabuhat o kinaiya sa mga Kristohanon. In verse 4, sa verse 4, kita nga nangalagad sa Ginoo, nga sayod ta nga gigugma kita sa Dios. Amen. Nagatuta ni anak nga gigugma kita sa Dios. O kita iyang gipakamatyan, gipili kita niya. Mas gipili niya ang pag-ani sa kalibutan kaysa pagpabilin dito sa langit. Amen. Kaya kung wala pa'y Kristo, kami ani sa kalibutan para ihala niya iyang kuglingon, di unta ta maluwas, wala unta ta karon diri sa nagsawa nagtigom. Amen. Basig bayad na himo na tang Hinduism karon o Buddhism. Amen. Wala kabalo ni ana. Basig na himo na tang Rizalian. Nabi mga Rizalian. Ha? Muna pasalamat na kay tungod kay nailhan nato ang matuod nga Dios suon. Amen. Ya sa verse 4 basahon nato. Mga igsoon, nasayad kami nga ang Dios ay gugma kaninyo. O gipili kamo niya aron maiya. Amen. Amen. Nasayod jud ta nga kita gigugma pag-ayos sa Dios. Mo na ato ang ginapokusan pag kanunay matag adlaw nga ang Dios kanunay na higugma nga ni kanato. Daw sa ato pa kanhigugma man sa nga ni kanato, igsoon muhatag yun siya sa tanan natong pagginhanglan. O kita iyang gipili para maluwas yun ta makaigsunan. Amen. Lain pa nga mga kinayahan o ginabuhat sa mga Kristohanon. Ya sa verse 5 makaigsunan, nagawali sa maayong balita uban ang gahom sa Espiritu Santo. Amen. Ang anak sa Dios o mga Kristohanon, nagwali na sila sa maayong balita uban jud ang gahom sa Espiritu Santo. Daw sa ato pa napud ay mga tao nga nagwali sa pulong sa Ginoo wala Espiritu Santo. Amen. Naman yun. Ay kay mga kulto, false pastors, false teachers, bit-bit nila ang pulong sa Ginoo pero gidistort, giusab. Napabading dihok niya sa Ginoo ana. Amen. Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. Yan na naman yung angkon ana, siya na po daw na. Dihok ang sa Ginoo ana o dihok sa Espiritu Santo. Kapag po daw sa ning claim, kaya nagpadayag na po daw ang amahan sa Yaha. Level up siya. Kay 33 years daw nga matid-anon daw siya sa Ginoo. Nya humble pa jud daw kaysa. Ningon daw ang Ginoo sa iyang amahan nga, now, your name is my name. Hala. Ay mong pangalan. Mao po ang akong pangalan. Pakpak po ng mga membro. Daghan kayo mga tug-impyerno. Amen. Kabalutan nga di yun na maayo. Amen. Pagpanglingla. Ha? Pero kita nga mga anak sa Dios, nga doon ay kahadlok o pagtahod yun na sa Ginoo. Sa itang kamhanan siya, mga itong ginabuhat, nagwali kita sa insakto kung anong sinakasulat sa Biblia.
nagwalit ta sa may balita uban ang gahom sa Espiritu Santo, meaning to say, kaya doon naman ang gahom sa Espiritu Santo nga ni kanato, sa yun ang nagkontrolar nga ni kanato. Amen? So, kanang mga tao, ng mga kontok, isa may nagkontrol sila ha. Parang Espiritu maghapon, dili na. Daotang Espiritu na na. Ha? Dili na balaan ng Espiritu, kundi hugaw ng Espiritu. Amen? Ha? Duha ra yun ang nagamit, ana. Kung tinuod sila nga nagwali sa may balita, balaan ng Espiritu. Pero kay kabalo man yun nga wala na nakahaom sa Biblia. Hugaw ng Espiritu. Hugaw ng Espiritu. Amen? Amen. Kuptan yun nato kanunay ang isakto. Amen? Kana bitaw aduna tay kahadlok kana sa Ginoo. Ha? Muna nga mahadlok ta mo usab sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan atuwa gyud isulti ngadto sa uban ug ang gahom sa Espiritu magauban gyud gani kanato. Amen. Lain pa nga kinaiyahan sa mga Kristohanon is ga-apply ang pulong sa Ginoo. Application. Dili lang kay naminaw ka kundi imuhad yung gituman. Verse 5. Kaya nagwali kami sa may balita dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Bugot ang among pagtuo nga kini matuod gayon. O nasahid kamo, giunsa namo pag kinabuhi samtang kami uban pa kaninyo alang lamang sa inyong kaayuhan. No, sa ato pa sila Pablo, ilahad yung gipahinumduman ang taga Thessalonica nga matuod yun ang pulong o ang maayong balita. Unya gi-aplikar pa yun nila silang kinabuhi. Amen. Importante lagi kaayo ang pag-aplikar mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. Amen. Application. Ang pinaka-importante ang pag-aplikar jud. Kay mahimong walay silbi ang ato ang pagpaminaw kung walay aplikar. Ha? Dito sa second service namo dito sa Bliss, mag 1 year na ta diri karong March. Kumusta? Mi-level up na ba nga to ang spiritual? Wa ba masayang ako pagsigit-sigit nga gipagaw na kong wali within 1 year? Wa ba masayang ako ang pagwali, pagtarog, pag-study sa pulong sa Ginoo? Mi-level up ba ta? Wa ba masayang atong pagkaskas sa gitara nila kung piting kapuya? Ingon tingali ka, mi-level up o 1% lang. Uy! Wala gikinahanglan nga i-aplikar jud nato ang pulong sa Ginoo. Ang dili makawang atong pag-anhi. Sayang kaya itong pag-anhi diri ulan-ulan. Ya, murag wala lang gihapon. Amen. Application. Muna nga sila Pablo, gina-aplikar jud nila ang pulong sa Ginoo. Ang dili kini makawang. Kaya mao kini ang tinuod nga mga Kristohanon. Amen. Andam sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Jesus Christ said in John 14:15, "If you love me, keep my commandments." Kaya balik-balik nato na tumana ang akong mga pulong o akong mga sugo. Kung tinuod, nahigugma mo kanako. Nahigugma ba ta sa Dios? Tumano nato ang pulong niya makaigsunan. Diya sa verse 6, makita po nato dinaa nga ang mga anak sa Dios, ang kinaiyahan sa mga Kristohanon, nagasunod kang Ginoong Hesukristo. Amen. Ay na magkatapat nga nagasunod kita sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Ha? Tanawan na to ha. Verse 6. Gisundog ninyo kami o ang Ginoo. Bisan nag-antos kamo pag-ay, gidawat ninyo ang misay uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Nagsunod jud ta sa atong Ginoo. So may literal pa din nga naguna ang Ginoo sa tuwa niya, nagsunod ta sa iya. Dili. Kung unsang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, sundon po nato. Amen. Ang pagkabuotan, kinaiyahan sa atong Ginoong Hesukristo, dapat atong sundon para ang ayan ta nga tawagon nga Kristohanon. Amen. Basin bayag nagpatawag ta Kristan pero ang ato ang kinaiyahan nakakang vice ganda. So, di ka Christian, oy. Followers ka ni vice ganda. Hindi ka followers ni Jesus Christ.
followers ko ni Jesus Christ, oy. Maana ka. Dili ka followers si Jesus Christ, oy. Followers ka ni Ruben Padilla. Kay bad boy ka. Amen. Kinahanglan, if we are Christian, mapakita gyud gani kanato ang tinuod. Ma-prove nato kadto sa uban. The true evidence, mapakita nato nga kanila pinaagi sa mga kinayahan. Amen. Ha? O ang mga Kristohanon mulahutay bisan pa man sa mga pag-antos. Amen. Kinahanglan mulahutay ka bisan sa daghang mga pag-antos. Mao ni ang kinayahan sa mga Kristohanon. Mulahutay gyud bisan daghang mga pag-antos. Tanawa ra ha, diyan sa verse 6. Gisundog ninyo kami o ang Ginoo bisan nag-antos ka po pag-ayo, gidawat ninyo ang minsay uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Bisan nag-antos sila o kitapod daghang mga pag-antos nato ang naangkon apan milahutay gahapon kita sa pag-alagad nga na sa tong Ginoo. Because we are Christian. Amen. Bisan si Jesus Christ, nakita nato nga nag-antos pero milahutay Diyos sa padulong sa cross. Parehala Diyos niya iyang kagliman. Amen. Diya po sa verse 7, mga kaigsoon, makita nato the character of a Christian, mahimutang panag-ingnan sa uban. Amen. Verse 7, tungod niini nahimo kamong panag-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia o sa Akaya. Ay mo nga panag-ingnan. For example, kita ang nahiuna nga Kristohanon. Unya, ang ubang mataw na unbeliever pa, wala pa ka Kristo. Kita ang ilahang panag-ingnan, sumbanan para musunod sila kanina nato. Amen. Amen. Kinahanglan mahimo jud tang panalangin. Isod kayo nga nagsulti sa pulong ngadto kanila. Ngayon ta nga maobe ni ang giwali ra ba sa mong pastor nga kinahanglan sangyo di may balita. Gituman lagi nimo ang pagsangyo pero wala nimo gituman ang pag-aplikar sa pulong nga kanimo. Amen. Ang makinayahan nga dapat pag-uhon nga nagsimo Ginoo. Although nasayta nga ang Diyos mo, okay mo bagpo sa itong Ginoo. Amen? Pero as nakita, taga-alam sa Ginoo, nanabot tayo responsibilidad na madinguha po tayo ini. Amen? Amen? Ha? Kinahanglan, mahimutang panag-ingnan. Nag-share ka sa uban. Mag-share, mas butan pa si Muha. Pinuhatan. Amen? Isod kayo, makaingon sila nga, share ka sa buwang, mga magkayong kinaiya. Labaw pa. May pakuha ko simba-simba, pero puta, pero ikaw, simba-simba, pero yung ka kinaiya. Berarti maayo, no? Amen? Dapat kinahanglan, mahimot lang panalangin o panag-ingnan nga sa pang tao. Panag-ingnan sa uban. O, diya sa verse 9, makaigsunan, hapit na tamahuman na. Diya sa verse 9, makita nato din na nga madinawaton sa uban. As a Christian, madinawaton tangato sa uban. Pag adunay mo duaw nga ni kanato, i-welcome yun nato. Ha? Awa ha, verse 9. Sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo. O gamibiya kamo sa mga Diyos aron pag-alagad sa matuod nga buhi nga Dios. Amen. Sabta na to. Pagkalindot na lang yun. Nga kana bitong ang kinayahan na to andam ta mo duaw. Ha? Kung naagani mo bisita sa inyo ha, ang inyong igsoon diya sa pagtuo o ang ihabang pastor, kinahanglan mo welcome na. Ayaw panirado ha. Uy, si pastor, magbayos na ito na, ayong sapa. Pag mo ayaw kayo na, yung tingog. Kapoy, magbibinaw ko ni pulong eh. Hagok na. Kuya no, nga naman ang lawas against sa Espirituhanon nga bakit.
against sa mga espirituhano nga bahin atong lawas. Papagis ko talag ampo, bisag 1 minute lang. Wala, kapuya na ka, matabihan na ito gani eh. Pero patanawa ko sa liga, tingsi pa. Nagtulo pa ka movie, mahuman na ang kuan, kanta diyan, apoy sunod-sunod. Nasunsi naman di ay, taas kayo, pero pag-ampo. Magkatugo na dayon. Papiyong palang gani, okay, lamig na kaita. Kaya ang lawas, ganahan kay nagmmga kalibutanon. Pero kung spiritual na gani, muriak na ato ang lawas. Amen. Muriak na. Number 1 nga atong kalaban, ang ato ang lawas. Tunod nun. Amen. Sakta na to? Mo nagikinahanglan nga, magbantay lagi kita. Unya, madinawaton kita sa uban. Welcome ta. Sila Pablo, samtang nag-aadto sila sa Tesalonica kaniadto, ginadawat sila sa mga taga Tesalonica. Ginadawat nila si Pablo. Ug uban mga kaubanan ni Pablo. Kinasayod sila ang mga katawhan sa Tesalonica nga ang tuyo yun na Pablo is ang pagsangyo sa mga balita. Andang punta magpatudlo. Amen? Amen. Unya makinayahan po sa mga Kristohanon kinahanglan. Kabalo ganit ang karon panimbahon kinahanglan antay excitement. Amen. At natay kuan baka nagbitong kalipay nga mo appeal sa bulaton sa Ginoo. Dili kay magdugay-dugay. Ay dugay pa yo panaguro ng sugod ron. Dugay pa lagi ng ulit sugod lagi. Ya kaning ulan man. Kinahanglan nga aduna ta excitement ay padaog sa unod nun. Amen. Unya diya pa sa verse 9, napay makita nato dinaa. Andam mubiya sa mga Diyos ang mga Kristohanon. Wala na din nagpasabot dinaa sa mga Diyos nga mga larawan. Kundi sa mga Diyos usab diha sa mga ato ang gikabisihan. Andam ta mubiya nga na. Once gani kung usa na imo gikabisihan karon, trabaho, etc., mo na ang nahimong Diyos nimo. O gikinahanglan andam sa magbiya nini. Pagtan-aw gani nato nga wala na nato na una ang Ginoo, kinahanglan andam ta mo biya nini. Muna sa mga kunaman ti kaprintihan igsuon o mga anak o mga higala nga naa sa nag-abroad, pahinumduman yun nato sila nga apil mo sa mga bulhaton. Unaan mo dinaan ay mga Christian nga mga religion diya or tan-aw dyan mo mga live streaming. Tagaan po nato panahon ng Ginoo. Amen? Diba dili sila may layo ka na sa Ginoo. Amen? Mo di na ang dapat ipahinumdum natong anak kanila. And lastly, mga kaigsunan, the character of the Christian nagbalita usab sila, ingon sila diya, nagbalita usab sila sa iyang pagpaabot sa iyang anak nga sa Jesus nga muani gikan sa langit. Gibanaw sa Dios og sa maoy magluwas kanato gikan sa maabot nga kasuko sa Dios. Ang mga Kristohanon nagapaabot yun na sila sa atong Ginoo. Amen. Nagapaabot kita sa atong Ginoo. Ang atong ginayahan, ang atong gihulat, ang atong Ginoo. Amen. Namatay ipaabot nga ingaling uban gusto pa madato, magkasakyanan, uban magminyo, o si pagminyo mo. Pero ayaw jud kalimti nga adunay Ginoo nga mobalik. Amen. Kay kawang lang ang mga ato ang ginabuhat ini kalibutan na kung wala ta nagahandom o nakalimot bata sa nga adunay Ginoo balik. Amen. Pero panahon na kaya tungod kay daghan man kay hulga sa mga pangitabo ini panahon na karon sa 2021. Malaba daw mas grabe nga mga pangitabo. So anytime karong 2021 pwede kayo mabalik ng Ginoo. Amen. Amen. Kung nagatuta o pre-tribulation,
Na mao man natong gituhan pero nagrespekta sa mga nagatuo og mid-tribulation o post-tribulation. Pero kasagaran kita sama sa tuwa nagatuo ta og pre-tribulation, meaning to say before pa mag-reign sa Antichrist, waon na ta sa itong Ginoo. Before pa ang dako kayo nakagubot, waon na ta sa Ginoo. Ha? So anytime kung mao man ang tinud nga ilang prediction nga karong 2021 daghan pa kayo o mas grabe pa mga pangitabo. So before na may tabo, kwaon na to sa Ginoo. Anytime, ugma, sunod bulan, balik ng Ginoo. Amen? Ha? Amen? So mao na kinahanglan. As a Christian, kinahanglan ang mga kinayahan ng Kristohanon makita lagi nga ni kanato. Labi na pagsangyo sa may balita kadto sa mga tao, kinahanglan ang mga tao dili. Amen? Amen? Ha? Kinahanglan, mga kaigsunan, padayon ta sa pagsimba, pag-alagad ka na sa Ginoo. Praise the Lord, magapanindo kitang tanan. I hope and I pray nga diya sa mga pulong nga atong nadungog gini kapulong mga kaigsunan, na-remind kita, na painumduman kita, nga as a Christian, followers of Jesus Christ, makita unta ang mga kinayahan ni Ginoong Hesus anhi sa to ang mga kinabuhi. Sabta mag-aawit kita sa kaawit mga kaigsunan. Praise the Lord. I love it, ha? Atong awiton ang sa kaawit nga ang title kini og Gupti ako. Magapiyong kita. Thank you, Lord. Gupti kami kanunay, O Diyos. Susihan. Magasusi kita. Ipasusi na ito itong kaglingon nga na sa tungguin nga Diyos. Thank you, Lord. Na kinahanglan sa tandog pukawa. Tingwaon na ito nga kita pagkapukawon sa itong Ginoo. May basig na apay part din na sa itong kinabuhi karon na naikatulog kinaan. Pag pinaagi sa mga pulong nga itong nadumog kini hapulon, mao'y nagpukaw kini kanato. Yes, Lord. Kupli ako o gason mo. Ikaw ang akong itinguha. Ikaw ang akong itinguha. O gipangandoy Ginoo. Sa makausa nagbawa ko. Pupunin mo. Punon mo. Ania ako. Kupli ako, ugason mo. Ikaw ang akong gitinguha, o gipangandoy Ginoo. Sa makausa, tagbawa ko. Punon mo, ania ako. Magapuno ka nga ni kanamo, O Diyos. Sa tanang panahon, Ginoo, amo ang yung kagikinahanglan, O Diyos. Amo ang ginapangandoy. Ginatinguha kanamo, O Diyos, sa tanang panahon, Ginoo. Yes, Lord. Lord, ikaw magagupot kanunay nga ni kanamo. Nasay kami nga ikaw nagagupot nga ni kanamo. That's why, Lord, sa mong tinguha, Lord, nga ikaw padayon magagupot nga ni kanamo. Aron kami, O Diyos, kanunay maninguha usab kana kanimo. Salamat kay Lord. Ikaw nagauban kanunay nga ni kanamo, Lord. Bisa pa sa mga misay nga amo na duog din kapulon, Ginoo. Salamat kay Lord, nga ikaw nag-remind nga ni kanamo nga diha sa mga pulong nga nagatudlo ka nga ni kanamo nga unsay dapat na buhaton aron mahimo kaming angayan nga pagkatawag nga Kristohanon nga nagasunod nga na karimo.
as a Christian followers ni mo Ginoo sa Kristo. Amo yung kining i-aplikar ang tanan Ginoo do sama sa mga tao dinha sa Thessalonica kani adto in the early church. Lord, ibuhat nila ang tanan makinayahan nga naka-inline, nakapahimuot nga na kanimo. Samtang natuluan sila ni Pablo o karong panahon na usab Ginoo kay imong pulong o Dios nadungog namo o nabasa namo kini o Dios. Gikinahanglan Ginoo nga amo kining tumanon o Dios. Dili lang kay utong sa pagpaminaw o dili o Dios sa pagtuman sa bini. Tingwaon na mo o Dios nga dili lang kay hearer mi Lord kundi doer usab Ginoo. Doer of the word of God. Salamat Lord. Tungod Ginoo hapit imong pagbalik gikinahanglan mag-level up na jud mi o Dios. Yan sa pag-ilang anak kanimo. Mag-level up. Lambo ang among pagigugma namong anak kanimo Ginoo. Labaw sa mga butang ning kalibutan nga mahano lamang. Lord, dalaygon ang imong pangalan sa walay katapusan, Lord. Mga pag-ampo namo nga ikaw padayon ka magalingkod ngani kanamo. Padayon ka Ginoo magagupot ngani kanamo. Padayon ka o Dios mag-remind ngani kanamo sa pinaagi sa mga pulong Ginoo bisan asa man kami magalakaw Ginoo. Aron Ginoo dili kami madaog sa buhat sa kaaway ni kapanahunan ka. Dalaygon ang imong pangalan Ginoo ni matahog nga kapuno. Salamat bilang Espiritu nagapamuhat kini kanamo. Nag-open sa mong mga panguna-una o sa mong makasing-kasing. Kini tanan among pasalamatan nga anak kanimo Ginoong Hesus. Natuboy namo ang imong pangalan. Amen and amen. Prakpakan nato atong buhay nga Dios. God, nanapod kita sa paghatag, no? Nasayod ko nga dili gyud nato ikadalo ang para sa Ginoo kaya para sa Ginoo para gyud na sa iyaha before I will start kay nasa ko ibasahon diri asa kaduhang Korinto 9:6 ngadto sa 8 nga nagaingon. Di man nga ang nagbugas og jutay mag-anig jutay apan ang nagbugas og daghan mag-anig daghan. Ang pusa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo maguna-una magipugos siya kay ang Dios naigugma sa malipayong naghatag. Otso ug ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nganha kaninyo aron kahatagan o katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan og makahatag kamo nga malagayaon alang sa tanang maayong buhat. Praise God. Klaro kay sa pulong sa Ginoo nga mahatag ta nga magmatinud-anan diya sa tunggoy nga Dios ug karon kinsa ay adunay nilain nga awit mahila sa front. Nabuhi ko simbahon ka sa kinabuhi ko halalan ka pasalamatan ng tanan nga nahimo mo Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdalig ko, ihalamang kanimo sa kinabuhi ko. Jesus, uday ko ka. Sama sa ulan, higap ko ang umamot. Sama
ko ang tanan, Jesus. Sama sa ulan, di ka bubuang tumamo, kay sama sa araw. Musila ka sa kinabuhi ko, kay sama sa ulan. Ginabubuhan na lang yun mo, dawaton ko ang tanan, Jesus. Tun ko ang tanan, Jesus. Praise God. Kapanindog ka. Kanimo balaan ug langit nun namo ka Dios Lord. Salamat sa grasya Lord God nga ilang gihatag ron diri sa atubangan Lord God. Salamat Lord nga Lord ikaw magapanalangin sa matag usa nila ka kinabuhi Lord God bisan pa sa tanang ikuan ani Lord God. Sa namasahiro Lord God sa nagatrabaho sa gingan ug sa tanan-tanan pa Lord God ikaw magabalik og pinilo-pilo ka panalangin ngadto sa ilang kinabuhi Lord God bisan pa sa ilang pamilya Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan na Dios ang tanang kadungganan diha lamang kanimo banang pagpasalamat diha lamang sa imong ngalan akong isalig og itong kanatanan. Amen. Okay, so mga announcement na to, same time naghahapon ta. Karong Sunday, alas 3 ta, murag gyapon no. So pray na to may panahon. Mapadayon ang ato ang mga bulhato nato, okay? So kini unya na ning ano, isa to yung mga mutalag diri sa to ang alkansya. Okay, so kabalo naman tani no, ano nga ano, okay? So salamat kayo. So kisa tong wala karon nga nakita nato, desigo nato sila. Para makita na po nato sila makauban-uban nato, makimamat karong next Sunday. Amen. Praise the Lord. Gatag na ako sa sunod nga bahay. Praise God. Salamat sa kalampusan sa atong panimbahon ining kahaponon. Akong gyangyon tanan sa pagpanindog atong pasalamatan o pasidunggan ato atong buhi nga Dios. Atong pag-awiton, imo ang himaya o Dios. Hallelujah. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Kamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Kamahanan ka, yes Lord. Milagroso ka nga Dios, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Kamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Yes, hallelujah. Wala isama ka nimo, O Dios. Ginong Dios, salamat sa kapunon karon Lord nga imong gihatag Ginoo. Salamat usab sa mga pulong Lord nga among nabati karon ug sa mga lawiton Lord. Nadasi kami Ginoo. Salamat sa tanan nimong kaayo Lord. Salamat sa imong mga panalangin nga imong gihatag kanang tanan. Ingon man sa imong pagpangga kanamo Lord.
libre ang ginanhawa Ginoo ngayong panglawas Lord. Salamat sa tanan Ginoo Dios. Ingon man sa among pagpamauli karon Lord, ikaw magauban ka namo Lord. Hawan na ang among agyanan nga makauli kami sa among panimalay nga safety Ginoo Dios. Salamat kayo sa tanan Lord. Nasayod kami, wala kami mahimo kung wala ikaw nagauban Ginoo Dios. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.